Sa ngalan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsuon, ni Anatas Miyerkules sa ika-unong nga semana sa Paskos Pagkabanhaw. Padayon tang nag-ampo alang sa kasulbaran niining atong pandemic na COVID-19. Pasalamat sa tas Ginoo nga nag-anam na ta og kaabli, GCQ na taron dinhi sa probinsya. O kuan lang, hinay-hinay lang ta og balik sa atong normal na pamaagi sa pagmisa, ato laning dawaton ang maong kahigayunan, ang nindot nga mag-anam gyud og kawagtang kining maong atong mga quarantine o kining virus. O nining misa puyog sa mga pamisang atong gi-offer karon ining maong misa, kusang personal nga iampo padayon ang dali nga kaayuhan, kompletong kaayuhan ni Ernesto Roldan na naaro sa ospital. Ang mga pamisa nagipadala sa akong usa sa akong mga close friends, si Tess Silbolingo, o labaw tanan ang kalag sa namatay nga ako sang tito sa BLD, si Tito Ronnie Bakay, na unta mahatagan siya o kaluwasan o makasulod na sa gingharian na kalipay way katapusan. Ato karon hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala aron mahimot ang andam sa pagsaulog niining misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Patalinghogi kami Ginoo aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak, magmalipayon unta kami inig-abot niya kuyog sa tanang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tao nga naghatod kang Pablo, mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya, namalig sila sa Berea, uban sa tubo ni Pablo, kapaagpason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog at ubangan sa konseho sa Areopago ug mingon. Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyosa kaayo, kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, ug sa pagtanaw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan, nakita ko nga ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga,
alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyok sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag sa tao ug kinabuhi ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawan, ug gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an, aron mangita sila kaniya, pangasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalag, kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato huna-hunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata, o bato gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tao, wala baliha sa Dios kining mga butanga. Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siyang adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan ug pinasubay sa hustisya. Pinaagi sa tao nga iyang gipili. Ug gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya, si Pablo mibiya sa tigong. Pipila sa mga tao mitipon kaniya ug mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Iyon man si Damaris nga usa ka babay ug uban pa. Humani ini, bibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dayga ang Ginoo gikan sa kalangitan. Dayga siya diha sa kahitasan. Dayga siya kamong tanan niyang mga anghel. Dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batanon usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang mao'y gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Iyang gibayaw ang gahom sa iyang lungsod. Mauunta kini ang iyang pagdahi. Gikan sa tanan niyang mga buutan nga alagad. Gikan sa mga anak ni Israel ang katawhan nga suod kaniya. Hallelujah. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo ako gisulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini, apan inigabot
sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako, maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, akoa, busa, giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya ug isugilo niya kini kadinyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang tibuok, ang yuta, ang langit ug ang yuta, puno sa imong himaya. Nito o ba mo ani? Ang langit o ang yuta na puno sa imong himaya. Ang nakapuno ros yuta kanimang COVID-19. Masam ni himaya ba ni sa Dios? COVID ba? Napuno maron ang yuta sa COVID. Masam ni? Wa tingalin ni dito sa langit, pero dinis yuta, kung sama ni, himaya pa ni sa Dios ang COVID-19. Okay ba? Wasa ko kay ba? Man ang akong nauna-unaan na pagdahin akong barog diri. Ingo magod nga napuno sa iyang himaya ang langit ug ang yuta. Nako tinuod pa ba kani? Mo may nasuod sa kong una-una puno magkairong yuta. Sobra naman tatulog ka buwan ani wa nay misa gani nga public na nagtago na malantas balay. Himaya pa kanis Ginoo. Maglisod tag sabot pariharasan na sa atong pangutana, kabubuton bas Ginoo nga malansang si Kristo sa krus ug mamatay? Kabubuton bas Ginoo nga ang mga martir sama ni San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod magpakamatay sama sa maong kamatayon? Mao ba nay paagi nga makaingon ta himaya ni sa Dios kay gi torture si Lorenzo, kay gi bangkaw si o gibuak ang lawas ni Pedro Calungsod tungod kay gibitay sa cross si San Pedro nagituad ang tiil dito sa babaw, ang uod diri sa ubos. Himaya ni sa Dios na si San Lorenzo sa Roma giasal nga buhi. Himaya ba na sa Dios? Pero nakahunahuna po ko sa pag-Thanksgiving nato sa pagkasantos ni Pedro Calungsod. 40 na itong daghana dito sa SRP. Abot ko itong pila to? 1.5 million. May ilang estimate. Kay nagpasalamat as Ginoo nga nasanto si Pedro Calungsod. Pero katong una-unaon, giunsa niya pagkasantos, makaingon sa hindi ko. Ana. 40 na itong daghanag selebrasyon, inigabot na Easter Sunday. 40 yung daghanag, labi na ka ng Holy Week. Murag kita kung mabuang og celebrate, 40 yung daghanag yung selebrasyon tibok kalibutan sa mga Katoliko kay nagpasalamat ta sa kasakit o kamatayon ni Kristo. Pero og ato hunahon-naon og kita pay giingon ato mimo sa di ko mao na nga niingon si Kristo, daghan kaayo kong gustong isulti ninyo pero dili mo makasabot niini. Pero inigabot nas espiritus kamatuoran makasabot mo sa tanang butang. Inigabot sa espiritus kamatuoran. Pasabot ang makahatag ra natong tin-aw nga explanation dinhi sa kalibutan nga ang tanan gidi ay nahitabo sa kalibutan basta ato lang siyang atubangon ug ato siyang dawaton ug ato siyang subayon sa Kristohanon nga pamaagi, pulos gyud na siya himaya sa Dios. Pulos makalipay, pulos makasantos nato. Kung usbonhan, ang tanang panghitabo sa kalibutan, basta atong dawaton, atubangon, ug subayon, diha sa Diyos nun na pamaagi, o kinaiya, pulos gid na makalipay, makapalambo, o makapasantos nato. Agree, disagree.
Sige, tagaan tala mo gamay sample kaning COVID. Kung sa may nakahatag nga kalipay aning COVID karon, nakita, nakaamgo, nga ang tanang butang sa kalibutan pwede ra gyud biyaan basta atubamo na tas kamatayon. Pagkanindot ana, kay daghan kayrong na stress, daghan na kayrong di nakatug tungod sa ilang kabalakas mga butang sa kalibutan. Pero biyaan ra man ni nato nya gitagaan ta og concrete kaayo nga example ni COVID-19. Biya tas trabaho, biya tas atong mga amigo, amiga, biya tas atong socialization, biya tas atong internetan, biya tas atong imnanan, sa atong sugalan, sa atong mga sports nga paborito kay atong bisita, wow, panon pa ta didto, sa atong mga concerts, sa atong mga disco, kamisan sa among kulikta. Biya yun. Wa na ang gatherings, inana. Maurtoy makalipay na to. Ang atong mga shopping, ang atong mga mall, standby sa mall, suroy-suroy mall, hasta sa mga bitay karon, wa na kay sila magkakita-kita kay nano labi nagdi ni musilingan, kay gi-quarantine man sila dito, isikyo sila, di makakasod. O di text lang usa. Pero at least ba wa na physical. Kani para nako nindot kayo ni siya nga gitudloan ta pag-amgo na kini ang tanan sa kalibutan ato ra gyung biyaan. Okay, naunaan na mubiya ra gyud ka. Basta atubango na tas kamatayon. Makalikay ba tas kamatayon o dili? Dili gyud. Nya kay di man ta makalikay, unsa may buhaton? Mangandam og si COVID-19 maoy naghatag nato unsaon pagpangandam. Magmask, sa pananguban niya, mag-social distancing, o maghugas sa kamot. Kung sabi pasabot anak, ang hugas kamot, manglimpyo. Limpyuhi ang imong kalag. Limpyuhi ang imong kasing-kasing. Kung sa manang mask, aron dili, makahanggap o hugaw. O mausa na siya atong gitawag o ang atong pag-ampo. Kana itong pag-ampo ba, mo na itong maskara, mo na itong depensa para di ta makahanggap og mga hugaw, di sad mo patakod tangan to. Ang pag-ampo, why contamination sa evil ana. Unya kanang social distancing, pasabot, ayaw nagka-attach anang imo dihang mahal sa kinabuhi. Distansya na daan, kay hapit na ka mawagtang. Anagod. Nya kung ato nang buhaton, dili na ta mahimong siloso, silosa, dili na ta mahimong possessive, dili na sa ta mahimong dawo, dili na ta mahimong igihan. Ana, kadaghas gitudlo aning COVID. Nya, lipay mo ana. Congratulations sa nalipay. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo ni suway og explain ni atong gisimbas mga tawo nga Ginoo nga dili nila wa pa nila mailhi. Motong ilang altar, blanco. Way gibutan, pero nag-ampo sila sa Ginoong wa mailhi. Ingon siya, si Kristo na, kanang wa ninyo mailhi. Niya, mura sila wa dayon kasabot. Nga naman, wa sila kasabot. Kay wa pa man nila madawat ang Espiritu Santo. Karon usaon man nato pagdawat sa Espiritu Santo. Ibaw mo. Kaya di man kita kasabot kung wa tay Espiritu Santo. Ang example ng Espiritu Santo, kanang bitang baso, kanang baso ba? O puno siya sa tubig, niya imong sudlan o laing tubig. Masuod pa siya o muawas na? Muawas. So ang una ginatong buhaton para makadawat sa Espiritu Santo, ato usang i-disown ang tanan natong mga knowledge. Kanang ato ba mga personal nga knowledge, i-disown, i-empty ang imong mind. Ayaw analyze ang Ginoo. Do not analyze God. Do not analyze God's words. Ayaw ba ka na bang question na ang pulong sa Ginoo? I-empty usa. Nya i-empty na nimo may kamaon ni ang pulong sa Ginoo. Ginoo, lamdagi ko. Bala ang espiritu, lamdagi ko unsaon ako pagsabot ani. Inigsulti nimo ana, muso dayon ang Espiritu Santo nimo og lamdagan dayon kaniya. Kana bitang masakitan ko, amgi panahon masakitan no? Palianang
na imulibak nako, anha ba social media, or anha bas aktual, niya i-report sa nako, si kuan ba, gidaot man ka, maigking ko ana. Dahil kausa nga, porti na ginakong guula kay ang akong yung suod kayo, maoywa na mo ilan ako, gilibak pa ko, wa pa ko tinggi, gisinghagan pa ko, porti na kong hila. Wa na ko kasabot. Bisag mo sa akong analyze, di ko kasabot. Ang akong gibuhat, naingon ako sa Ginoo nga, Lord, tudluay ko kung sa'y meaning ani nga makapa nindot sa akong kinabuhi. Nya, pag human akong pamalandong gamay, piyong-piyong kong jutay, gahila ko, ingon dayon, la sige, kuhaan ng imong rosaryohan. Na kung mag-unsa man kuhaan ni Lord siya, magrosaryo ka, nga magluhod niya, magpahinungod na nimo para madawat nimo ang iyang gibuhat nimo. Mao nay imong healing. Di galuhod nako, na rosaryo. Lord, para ni sa akong healing, para makadawat ko niya. Sige, sugdi naglakaw sa imong tuhod. Nako, sakita sa daan ni Lord, wala ba ko kapanilhig sa akong room? Daghan kayo mga abog-abog ba, napay mga mga bato-batong na daha sa akong sapatos. Sus, galakaw na ko sa akong tuhod, libot-libot, ay yung honong. Pag human lagi sa 5 ka misteryohan, gadugo akong tuhod, Nako, paita sa daan ni Lord, imo pa makong ipasakitan. O niya, mao ni akong pagdawat niya. Isa niya, ang sana maray mong gibati. Nako, luhag na Lord. Sige, ugma na sad, luhod na sad ka ugma. Tulo ka adlaw na kong luhod, maglakaw sa akong tuhod. Portig yung sakita, gahilak ang akong mata sa kasakit sa akong tuhod nga mura nang nalata. Kaya dako-dako bi ako. Pero lipay akong kasing-kasing sa dihang nagsakripisyo ko para dawato nako siya. Karon bisag asa mi magkita, bisag unsang orasa, mauragya po iyang batasan. Sige ragya po kusmod nga rin ako. Pero lipay na kay kumangtan-aw siyang naong magakusmod. Makahimaya nako sa Dios, Lord, salamat kayo nga bisag iya kong gikusmuran, love lang gyapon nako siya. Nothing gonna change my love for secret. Ino niya akong hair, mingon sa niya mo, madrina. Ino na akong him sa bayot in Espanya. Hindi lang konsulti. Basta nadawat na nako siya. Tungod ato, niya, ma-explain na ito ang tao din. Ma-explain na ito ang psychologist. Hindi, the Holy Spirit. Kani usalan is example na po sa daghan kayo kanang mo blank ng imong unahon na kay di nakakasabot sa sitwasyon. Ing naragod ang Ginoo, Lord, lamdagi ko. Di ba ini human imong sulti ana? No kanya iipte yun. Ayaw paghimog imong kaugalingong mga decisions kinabuhi or analysis aning maong butang. Paabuta lang naragid na imong sulti diha nimo. Bisag pagkaasayan ako dire, Lord, unsaon man nina ako sila din San Vicente nga mga buutan naman kayo ni sila, mas buutan pa man nina ako. Namingo sila nga, sige, paminawa lang sila niya, sunday lang kabuutan. Naam sa dagya po'y buang mo. So, kaya ko, okay na Lord, papariha na dahil miyani, buutan naman din islang naong, buang mo sa dini usahay, muram sa dig ako. Di na relax na ko, papariha na dito, kaya sa unay, kuyawan ko, pertimbutan na nyo dini, no? So, in short, di lang kayo tapalabi o karatol. Dili tapalabi o kabalaka. Ask the Lord. And the Lord will tell you through the Holy Spirit. Pero empty yourself. Niya, sunda, o kung siya isulti. Di yun magdaw ang ginusultihan kita. Kanang dili kakatob, tungod sa imong problema. Di kakatob. Ingnan mo Ginoo, Lord, di na mo katob. Yung Ginoo, ka na. Huwag talang mamatay ka ng imong problema. Rest in peace na yung kaana. Niya, may ni kami, Lord, no? Kano sa ka na mo abot? Nindota kang mamatay na ko, no? Niya, imo ding imagino ng imong nitso. Wala, kangit-ngit, no? Niya, wala naging mo disturbo na ko. At tanawa, di ba makatog ka? Oo. Pero musik mo, babayita, kung yung masakit ko lang, COVID ko na mga, di nakakatog noon. Pero may gabi ka, Lord, no? Mamatay gina ko lang, ngita sa nitso, Lord, no? Niya, bugnaw makagad to, Lord. Niya, sa sige nimong imagine, ang resulta, makatog na noon ka. Niya, magdamgo na ka, dito na kas langit, tinana. Kapag ako makpatay na gide ka. Yan, manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Uban sa pagtuo o pagdaig sa Dios, ibayaw nato ang atong nga panginahanglan sayop kita sa iyang gahom o grasya. Moingon kita, Ginoo, dongga kami.
Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan uban sa mga pangulo niini magmanhigugmaong mutuman sa gisugo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang katawhan sa matag nasod magtuman sa balaod sibo sa Kristohanong hiyas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila gihikawan sa kalipay ug gugma makabaton na og kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga gisakit ug nag-antos sa ilang balatian mahupay pinaagi sa atong gugma ug pag-amuma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga namatay diha ni Kristo makasulod sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, nasayod kami nga imong dunggon ang tanan namong pag-ampo. Busa dawata kining among gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay ni ining mga halad, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halangdon nga pagka-Dios. Itugot nga moyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi sibo sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Nasa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ang sasamo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ang Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon, bangkalag ni Tito Ronnie Bakay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan atong gamiton ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo ana ka sa langit, pagdaylo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kayo man ang kinalian ang labong pagmamaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nasa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Nga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo di ako angay balawat kanimo apan pamulong na lang ang mga Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuanguron ang imong katawhan ug himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangitag sa kausab kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Usa sa mga nindot nga gasa nga ato nadawat karon mao ang Dios non nga kaalam, divine wisdom. Yan mao ni maghatag nato og tudlo aron makasabot ta sa mga nindot nga butang dinhi sa kalibutan. Or ang tanang butang nindot gyud ay. Unsaon man nato, ato lang yung pasudlon ang Espiritu Santo sa atong kasing-kasing o una-una. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin ka nato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria,